Kristo. Ang dili ba Iglesia ni Cristo dili maluwas? Maluwas. Asa mabasa sa Biblia? Biblia. Ang dili magpasakop sa Iglesia ni Cristo. Wala man mabasa dia. Wala Iglesia ni Cristo na sa Efeso 5:23 sa Panginoon. Ay tumutumo. Ang imong gisulti, paminasa. Ang imong gisulti, ang dili ka ang manlulong. paminasa Iglesia ni Cristo. Ingon sa Efeso sa 5:23. Kristo ang ulo. Yan ang Iglesia ni Cristo niya. Na siya mismo ang Wala manlulong. man ang Iglesia ni Cristo. Ang inyong simbahan, Felix Manalo may founder na tumasahon. Moro na tumo. Felix Manalo, pumunta na. Asa may tinuod? Moro na ni mo. Ang founder sa Iglesia ni Cristo, Brother Felix Manalo, tao? Buhat ni Manalo. Oh, Jesus Christ may founder. Sa gobyerno. Aminaw. Aminaw. Wa tukura. Ito ko ng Brother Felix Manalo. Tukura ni Manalo. Pakakita ka magsimbahan ng Iglesia Manalo. Tara, yan yung basahon, no? Iglesia ni Kristo. Yan siya yung basahon, no? Tumasahon. Sa Biblia. Tumasahon, no? Ito, why mga Atong masahon. Usa niya. Atong masahon, Iglesia ni Cristo. Dara. Dara. Maingon ka Dara. ba sa imong religion? Dara, ilham na basahon, no? Wait, ilham na basahon. Dara. Iglesia ni Cristo was preached by Brother Felix Manalo, God's messenger. Was registered in the Philippines July 1914. First local. Unya, the church has already established. Oh, sa ito ba ginatukod ang mga simbahan? Sa ito ba tinukod ng tao? Tinukod ng tao? Ako ang magtuko, di ako nga ko tao. So tinukod ng tao ang Iglesia Ang ni Cristo? Katoliko, kisabay katukod. Si Jesus Christ. Asa mo basa? Nasa Biblia. Nasa Biblia. Mateo 16:18. Mateo 16:18. Ang basa. Oh, dami kong tas. Pagamay ka? Pagamay ka? Katoliko nga. Lagi daraw. Katoliko na lagi. Naday. Ginawa. O karon nagingon ko. Ha? Tukuron ko ang ako ng Iglesia. Nining batuwa tukuron ko ang akong simbahan. Why Iglesia na? Tanaw. Amagahon sa impirmo dili makabuntog nini. Matagan ka sa mga aliyado sa gingharian. Ang pangutan na, Iglesia Katolika man. Diara. Yay klaro ay. Oh. Giturahan ang imo nga. Iglesia ni Cristo, was Biblia. Iglesia ni Cristo. Wala mabasa sa Biblia. Oh. Kung nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. Iglesia. Why Iglesia ni Cristo? Iglesia. Iglesia ra. Usabot pasabot. Why Iglesia ni Cristo? Buot pasabot ng iglesia dunay kadugtungan. Nasulat ni Iglesia ni Cristo. Pangitaig sayo pang saktong kwan. Kaning sa Mateo 16:18. Iglesia na sa bagay. Ug ang mga ganghaan sa Hades ug ang kamatayon dili makabuntog ka. Iglesia Katolika na. Ang ipasabot na Iglesia Katolika dili Iglesia ni Cristo. Katoliko kung mabasa. Kaya 1914 pa mga natukod. Sumasi mong basahon. 1914 pa mga. 1914. Sa pagpado. Na sa Biblia nga unang ulbo sa gubat na Asang basa? 27 1914. Asar bita. Ulbo sa unang. Lagi asar bita tagna. Kaya naman, usabay Asal. giingon sa Daka, tinunan ni mga Kristo. Ang Mateo 16:18. Tinunan ni Dili Kristo. mahawom sa Iglesia ni Cristo. Kailangan magtuturo. Kaya nga naman, 1914 pa natukod na inyo. Sa imong pagkani, ug sa katapusan sa kalibutan. Niya Mateo 24. Yakisa may sumusunod sa inyong iglesia. Naway sumusunod babasa, basahin ko be para matuo ko. Niya. Para pagkatao ko na sa iglesia. Tawag ka basta lang Ako sa nanggon. iyong iglesia. Iglesia ka ni Kristo, dili kay Katoliko. Ya, asama na Iglesia ni Cristo. Kaya tubag ni Kristo. Oy, tinaptapan mo na yung O ano? makadungog kamo mga gubat, mga dinugdungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang kay kinahanglan gyud nga manghitabo kini mga butanga apan dili pa mao ang katapusan. Kunya, basta may related na, wa ba na? Mabot ang napagirigir, mabot ang kamatay, gitag na sa mabot ang kamatay, mga tindog og nasod Ang batok kunang na ng chapter and verses mo, Brad. gingharian Pero di gud mo hawom kay diha na ning Biblia. utom og kamatay og mga linog sa mga nagkalain-laing mga dapit. Lagi na basa na bitar na Apan. Kunya, unsa bang handlok nimo? Ining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Uli. Unsa man ang kahulugan sa gingon nga gawa sa simbahan walay kalwasan. Paminaw ha. Gawa sa iglesia ni Hindi gituway na kalwasan. nga ang tanang kalwasan ang gagikan. Kanang simbahan nga gito mao ng iglesia. Pinagi sa Ning
tagaan Mga priba ka na. tagaan na nimog sayop nga paghubat. Ang imong ipabaro kanina, ang dili magpasakop sa Iglesia ni Eh, Cristo. maluwas. Maluwas. Asa mabasa? Litra por litra Biblia. Peso 5.23. Ang episo 5.23, may basa. Ari na ko basa gamay kay wa na. Di ka na din Biblia day. Isi naman eh. Sige. Maura man. Ang imong ipabarog, Maura ning hubat. abalik ko na ko, ang dili magpasakop sa Iglesia ni Cristo, dili maluwas. Gidyon man sa ning gamay. Kamu na imong kan. Lakpot og sugas. Oh. Nganong di gyud maluwas ang dili. ang dili magpasakop sa Iglesia ni Cristo dili maluwas. Sa peso Ato ba ay? 5.23. Ang mga tao magpasakop gyud para maluwas. Kinahanglan magpaglisya sige. ka kung makaluwas ka. Sige, itong basahon na naba. Mana na to ha, pinaday ko tinos, 18-19. Huwag magadugang, huwag magkukuha sa Biblia. Oh. Ang klaro na to ha. Nakakasulat yung mga... Sige. Ukba na yung mga kuha na. Oh. Tara mo na to ha. Ang iglesia ni Cristo. Oh, tara na. Ang nakasulat, ay dugang. Tara na to ha. Sa kinsay gatuis. Balik ko na to ha. Kinsay gatuis. Ang imong mga pare nga naghubad. Balik ko na sa statement mo. Ang dili magpasakop sa Iglesia ni Cristo. Dili magkaluwas. Dili maluwas. So, kung wala na masulat sa Biblia, Naa. namut-mut ka. Diba? Kung wala ba? Naa. Kung naa, sakto ka. Kung wala masulat, namaka ka. Banayan ito masahon. Kamerahan to ha. Nganong gitawag siya Israel? Betong tanawang. Atong Ayaw tanawang wala, ayaw tinanong. wala ni pagsabot. Ano yan? Wala di masuwat yan ha. Ayaw pagsabot. Ayaw Oh, wala sabton mo na to. Sato ba? Wala masuwat. Dili sa episo 5.23. Oh. Kay siya. Oh, na. Ay pangutbot ha. Atong tanawang basa. Gitawag siya Yeah, O sige. O sige. Ay Hebreo. Kaya ang bana, Siya Hebreo. mao ang ulo sa asawa. Kanya. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ug siya Hebreo ko. mao ang manluluwas ni ini. Wala may Iglesia ni Cristo na nasulat. Anak ko ni. Nasulat ba diha? Pangutana. O di ka lagi. San, San Pablo kasulti ana suwat na pinaw. Ang nasulat. Ano na sa? Nasulat pa diha nga ang Iglesia ni Cristo ang dili magpasakop, dili maluwas. Nasulat na wa. Kinakakilig. Ha? Totoo na katong bilang. Kada ngayon Pagka Kristo ang puputuno manluluwas mo na ni ini. iglesia ang Kung baka. wa ka sa iglesia, di ka maluwas. Na kanang episo 5:23. Hoy na sa. Maluwas ka. Pangutana. Kanang episo 5:23. Nasulat ang Iglesia ni Cristo na. Kayo sa ko nga Pilipino. Karon. Ano na sabdo na sa baway mabasa. Kaya sabdo man. Kunay mo lang Sulti tag daw. Lagi. Bakit ba nimo? mo ang manluluwas Dili ang pangutana nimo. Ningon ka kanina. Ningon ka kanina litra po litra mabasa. Ngayon ni Kristo. Nga nasulat yun. Kristo ang ulo sa iglesia nga mao ang lawas. Ug siya mismo ang manluluwas. Dili na apply sa Iglesia ni Cristo Manalo. Anong gitawag? Sabdo pre wa masuot Imo ay. gipatawo ng mga tao ngayon sakto na. Imo. Sabdo pre wa na masuot kay sabton man. Imutana ko nimo. Ningon ka. Ayaw na Karongon o sabton. Sabdo pre wa nasulat. Ngayon ni Kristo. Unsa may sabton tong wa masuot? Siya mismo ang manluluwas. Dili ang punto na ko pangutana. Sa episo 5:23. Nasulat ang Iglesia ni Cristo wala. Tumag. Kusulti ka. Tumag, nasulat ba? Kristo nagsulti. Dili ba ako kung sa sulti? Dili, tumag ka. Responsive yun. Nasulat ba diha sa episo 5:23 kung nasulat Iglesia ni Cristo? Imo gipalutaw na. Nabaka ka. Tanawara. Imo ra nang gitumo-tumo ahom-ahom. Bisag wa masulat, gihaom niyo sa kang brother Felix Manalo na siya mo gitukod. Kinsay ka tukol sa Katoliko ba? Jesus Christ. Kulinis Kristo, kinsa man. Kulinis Kristo. Iyon sa mga pagsulti Kristo. Dili ba? Iyon Nisopa sa ka. pagsulti Kristo. Baro kayo. Tukuron ko ang ako iglesia Katolika. Binapin pa mo sa. Sa iyo po. Oh. Iya. Paminaw. Sa Itilio Peter. Di mo na Biblia. Dili mo na Biblia. Sa butos mo na sa buwad. Tanawa. Ito naman ang numikha ng pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oh. Ya. Ang konsilyo sa Vatikano noong 1870 ang nagpasya sa pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Andiyan sa pastor mo. 1870 pa. Tubag. Nagpasya ang Tubag. Anong
1970, official declaration ng simbahan mo na siya ngalan sa simbahan. Pero sa wakay official, diha na ng Biblia ang Iglesia Katolika. Kayo sa Papa sa Roma ayon sa katisismo Katoliko. Pasahon sa Iglesia Katolika. Unsa man? May founder ang Papa? Oh, sana. Sino na ako? Sa to ba dai? Ng Iglesia Katolika. Moto de kawas Biblia. Iglesia Katolika Apostolika Romana. Biblia na di. Ang Papa sa Roma. Biblia na di. Bulong ni Jesus eh. Di ba bulong ni Jesus? Wala gud eh. Pagkalayo ara ni mo. Layo ara ni mo. Pasahon sa Iglesia Oo, karon. Katolika. Sa to pa, kanang basahon nga imong gibasa, tinuod na di. Unsay mo tribo? Niangkot siya. Ah, tinuod na? Tinuod na? Tinuod na makak. Iglesia Katolika ba ang sinayo ni Kristo? Iglesia Katolika. Sagot! Hindi, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oy, karon may ga type manoy. Ito kung dili, Ikaw rin ka-type pa na. Tribo. Ikaw rin ka-type. Sa to ba dai? Dagang ka referensya. Kay dili ka kapruiba sa Biblia. Dili Katolika. Dili ka kapruiba. Dili Sumadista. Inosa. Dili. Unsa pa? Ang Katoliko sa original Griego, Iglesia ni Cristo. Mateo 16:18. So Etilio Peter upon the second will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Usa ka iglesia gito ko rin. Usa iglesia. Acts 9:31 sa Greek Bible. Griego lang yun sa Amen on Ecclesia Catholicis. Judaïs kay Galileas kay Samanes. So the word Ecclesia Catholic, which means Catholic Church, nasulat sa Biblia. Be mo ha. Where can you read in the Bible? Church of Christ. Be, kabag. Oh, Iglesia of Christ, Church of Christ, English. Oh. Sa to ba, Iglesia of Christ in English, Church of Christ. Asam basa sa Biblia? Tribo ni mo Bakit ang Iglesia ni Cristo ang pangalang Iglesia ang itinatag? Inyo raman ang hinimo-himo, oy. Papel naman ang inyong mga sita. gibutang. Sapagkat Kaluuyan ang mo. Iglesia ay katawan ni Cristo. Lawas ni Cristo. Ang gunang-gun daw, masulas sa Lawas ni Biblia. Cristo. Pagyaw ni Cristo, ako ang ulo sa lawas ng mga Iglesia. Wa ka katubag hangtod karon. Lawas ni Cristo. Namutmot ka. Mga tawagon Iglesia ni Cristo. Wala. Dili Katoliko. Haom-haom na niyo, way mabasag yun. Zero yun ang Biblia yun. Way mabasa. Dali mabasa sa kasa. Kanang inyo mo zero. Good Bible. Inyo zero. Dagan, ibupali ko na. Matod ba nimo sa piso 5.23? Unsay mo tribo? Ang dili makalwa, ang dili magpasakop sa Iglesia ng Cristo, dili maluwas. Nasulat ba sa piso 5.23? Tumag. Hebreo. Ikaw unsay mo Oy, papel man imong gibasa wa may Biblia day. daot? Wa papel man imong gibasa. Sa to ba, pakyas kasi mong pagpruiba ang Iglesia ni Cristo nga dili magpasakop di maluwas. Tigong mo sabot. Imagination ra. Pagsabot na day wa mabasa. Katolikong mabasa sa Biblia. Asa may tuhuan ito ang babasa masabot. Bisan lang ang tagnaik katok. Ay, kadagana. Bisan lang ang tagkatok. Kaya sudaw. Bisan lang ang tagkatok. Wala yun. Una, Di ba isulti na yung sa tribo? magpabunya ka sa Iglesia ni Cristo. Wa na. Tawa lang nga ni Kugda sara ato amigo. Di mga Pilipino. Bisan lang ang tagkatok. Wala yun. Lagi kadagana balik-balik nga na. Oh. Ang imo ha na gipribahan Pagi ka ng ang dili magpasakop sa Iglesia ni Cristo dili maluwas. Babylonia. Ha? Ikas Babylonia. Babylonia Roma man na. Wakay balon. Roma na. Ang Babylonia maunay nagbugna o kana si Haring Nabucodonosor nagpatukod o Asa mabasa na ibog tabi? bultong sa Ang Babylonia dili bultong Roma. nga bulawan. Kung sa isugo ni Hari. Ay tubang daw man tao diyan unsa maka ang dili yabang. simba. O may tao diya. Tukod nga. Abang tana. Kanang Babylonia Na, basahon na. dili mao ng Roma. Asa mabasa? Mauna, gikan na sa Espanya ka nang Di asa lagi mabasa libro. Kisabay ganda. Ebidensya. Kisabay ganda. Ebidensya. Puro makatagda-tagda yung imagination ni mo ha. Kisabay ganda sa Muna na kung problema, pangitang kag ebidensya, maglisod juga tubag. Kuwang ka soon. Muna dia. Ikaw, nagagyaw-yaw. Ang tribo ni ko pagihatan. Solisod ka pruiba na. Asa na bita? Pagkamudagan diya, isulti sa unsay mo tribo. Kaya man Oh. Asa maron nga kani mo kita Babylonia ng Roman Catholic Church. Bastila na. Wala, mabasang Katoliko. Wala ko taon. Ako nang wala man. Ay, tumulong. Diya oy. Sa
Latina Vulgata na, Simbahang Katoliko. Why, Katoliko mabasa. Ha? Yan, Biblia na ko. Gusto ka? Magpailahin sa lagun sa tumatligo. Iglesia ni Cristo, zero yun. Ya. Zero yun. Sa panahon ni Daniel ni. Huwag kita makita nga Ya. ang Iglesia ni Cristo Why, Katoliko mabasa. na daghang kayo. Tao ka. Dario. Biblia, Latina Vulgata, Greek Bible original yun. Dili man yung original. Sa buhat, 9:21, Lucas 4:14, Lucas 4:5, Katolis. Yan ang panahon ni Daniel. Katolis. Ya. Sa to ba, Word Catholic yun. Word Catholic original. Greek Bible. Muna dia. Unya sila ming dool og misulti